Jansan City Councilor Richard Atendido, chairman sa Committee on Peace and Order sa sangguniang panglungsod ning Dakbayan sa Jansan, nga generally peaceful sa gyapon ang Dakbayan, luyo sa kahadlok og kabalaka sa pipila ka katawhan tungod sa serye sa pagpamusil. Nasabtan sa nasampit nga kagawad nga dili mabasol ang katawhan kung makabati og kahadlok apan dili matud pa kiniigo nga rason aron tawagon nga Jansan is not a safe place anymore. Alang kaniya, dili kinahanglan mabalaka ang katawhan, hilabi na kung walay dautan nga gibuhat tungod kasagaran matud pa sa mga nalambigit sa krimen. Personal grudge ang hinungdan. Kung itandi usab ang crime rate sa Jansan, mas dagang krimen matud pa ang nahitabo sa laing mga lugar. Mibarog usab kini nga kanunay ana ang police visibility o kung mga pulis nga naka-standby sa kadalanan aron nga magbantay. Dugang pa nga lain-laing oras ang police visibility apan ugaling walay makit-an nga pulis sa kadalanan, posible matud pa nga na-timingan lang. Kung buot matud pa hunaon sa rasyong 1:850 hangtod 900, kulang ang ihap sa police personnel sa Jansan. I agree nga adunay mga pangita but it doesn't mean nga Jansan is not safe anymore. Kung makita ninyo kana siya nga mga insidente sama sa gina ko ganiya, dunay reason tanan kung anong gitukhang patay ng mga mga basta na lang naay na musil diha that the time nga makaingon ta it's not safe anymore. Na makaingon ta nga nagtatagaw diha ang mga killer bisag ata na lang mga adto nga dili na magtago-tago. Gibutyag ni Kagawad Atendido nga luyo sa mga krimen nga nagakahitabo. Responsibilidad niya nga ipromotar ang Jansan isip luwas nga lugar alang sa kalambuan sa Dakbayan. Kainumduman nga sama sa naitabong krimen sa Parante Street, Barangay City Heights, nahadlok ang uban tungod basin madamay ang mga pasahero ugaling adunay kaso kung target sa pagpamusil ang driver sa tricycle nga ilang nasakyan maong naginaot ang tanan nga matagaan og lig-on nga seguridad ang Jansan. Mga katropa, aron may imong kusgan ang seguridad sa itong panglawas, batok sa makadaot nga mga sakit, pakusga ang imong resistensya. Tumar og Sunphone Vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.